Kang Rosalie man sa ining kuan, nabilin. Mainit na ninyo, dako na rin pan putok. Kaya itong gahi nga pan. May lamig ka, anong luto. Dugay ko kato gabi guys, mga alauna na siguro ka nagunahon, agadyo ko. Posible ba dyan nga nakaliptan ni Dagsod itong plato? Nga, nag-ipon man tanan sa usaka. Diba, timbangan na, ibabaw man dyan na, na platos timbangan, dato man tanan. Diyan mo yun, nakaliptan, agduha. Ano makaliptan mo dyan, madyo buray o bagas na nga. Di dyan bakitan, ag mga na mabili, namilit duha kay, gagmay magmumho. Namilit sa taksanan, dyan ka to kay, arda ka ang plato, duha wo. Gamingan si dyan, nabilin. Aw, nakaliptan. Gamingan dyan nakaliptan. Unacceptable dyan na, para na, kay di dyan makaliptan, kay, nanood, nagudkas item, nga na, binlan, dahil ni mo duha. Di day kakakitas duha nga, araman dako So, impossible ka adyo nga nakaliptan. So, intentional dyan to ni dyan. Modus dyan nila. Ano, magpungat ko manahuna, ano, naingana nga mga tao. Nandiyan natong nantog. Mga mas luoy pa na ho. Luoy, adyo ka adyo. Filin din guys ba? Ang gida sa mga item. Ang daghan na yung gida. Mga namin yung nabalik, nangalinan siya. Ang mga lip tint, perfume, sabon. Magula man, kukwart apit siya. Kaya, nyabisin siya gapon. Ansa naman yun, mapalit na rin tagnanin. Ansa naman si Undoy, magudmakuhag. Wan, dito siya magpaglangkat, ang gagiwatay. Ansa naman yun? Napay panting nagkagiwatay, patighangir nagkagiwatay. Match food. Walang ko ikapanti. Mag-abot ang panti kay sa kaada adlaw. Sa kaada katuluman makainis. Kay inikatsing kaihiman. Kaguwang. Tabangan daris linlin kay layas anda ni. Kaguwangan ni. Patay tagpang laba. Pantir bang gisi. Nang tus ilaha pang liba ko dito palabala pagpanti nagkagiwatay ra pagpanti. Bisan tumapanti ha. Ngay ka. Murang tugwak nit. Malibang sa kunay. Malibang mananghid, grabe na ka sweet. Palabian pag ka-sweet ka para palibang ram nang hid pa. Grabe na po nang imudoy. Sobraan ra pud. Bitaw guys, nag-apas kus oras kay atin koron og alumni. Uy, pasensya na jud mo hapon mada. Sabot na mo kinuhan nga magkatutoy-tutoy na sa una gud fitting man ni na ha, agdarhi. Niniwang gud ay ko kay tanaw naglatlat naman. Mga almost 10 kilograms na yung gigamayan sa katagburos. Kaya 60 mo ko na ito kape. Marag 52 na naman siguro ko ron. Sabayan ko sa pagmahal sa bugas. Kaon na laman tadanig. Once a day na laman magbugas. Di na laman mag-arte-arte ka. Importante. Nakabaron pa. Para dalton nanuktok na. Suko na dalton. Kaya hamang giikyasan. Kaya mag-abre lagi na ng screen. Mugawas man. Ang pirmi dyan ni manira diha. Pirmi po magsira kayo. At kay boss panahon karon tinggawas rabas mga dautang tao. Ang linlin nga. Dyan mga, di dyan mugawas. Unay man nawag kayo na. Malagi mga hapit dari usay. Bahala na. Uwa po diha. Kawas undoy. Delikado. Bugs 1984.
sa taga-plato ni Choy. Uy, mo kasi may pagbayan ni wa may alangan kay. Uy, wala may kabasa sa ice. Kasi naman kaya ko kung hindi makabasa ka ng drive. Yes, mahal sa plato. Uy, grabe ako. Namo. Ako din sa kumutabaw May tubig. Pwede may tubig din? Ako ning lugaran ni uy. Kuha na laman uy, kala na eh. Bagaw be. Ang kasudlan. Tingnan mga plato bagaw. Picture ta before mga ako. Aron di pa Di ba na plano ta sa Alicia's Best naman ay mga nag-reunion dito ang mga ubang batch. Dapat naman dahil mga batch. Pero nakas mga bye-bye. Bye-bye. Kuan sila kanang gila isa-ilahin. Oras magubad to jud. Boholana vlogger. Hello everyone! Welcome to my vlog. Welcome. I-budget na kwarta. Grabe jud mo. Grabe jud mo ka very good. Wala na mga asawa. Dili pa kang gani kay. So, mamatay. Salamat. Kapag pa din sponsor din juhang mga private ha. Uy, ako sa labing taon ni. Asan dagan na dun so. Naluan din imha. Basta na willing mo apas na magdagi sa ka-case of year. Pero makatugkap sa alani. Tapos alani makapanugkap dani. Wala ko inom-inom. Wa na? Ako pa na sila ay kwarta. Paano ba Pakasakay. Bago pa nakasakay. Igurot ni siya paguli. Ang takot dyan siya nagkasambay. Mga ba? Kasi nagluto rin ni Pansit. Nato na ila sa mga restaurant. Ila Ate Mimi. Namira mo po ni Kapan. Pwede na nagkatag-katag kay kung maisabaw. Ay, naikatag-katag na lang. Pwede rin. Abre na na. JJ ka nakita na. Pero may hugason si Juan. Dagat niya. Wala hugason si Janice. Luwi po Janice. Wala naguntas naman dyan si Jaoy. Nagsaliat naman dyan pang lungit. Luwi ako ng bajingan. Nangihina ka lang. Janice, baka ito sa last change. Nangihi sa amin. Okay. The name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Lord God, ang salamat Ginoo sa opportunity karon nga gaban ni Lord, panalagin ni pagkain karon nga nasa mga tubangan nga maghatag ni gabasto. Kusag sa mga paglawas of Lord God, samtang kami karon maduban Ginoo, protection ni kami hangtod sa mga pagpauli sa Diao. Tiningtanan ng iampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Happy birthday to Ako rin si, saan man nga mabalang ipagpuli? Dami niya. Ako na yung muna kayo malingkod. Malingkod na. Para enjoy pagka. Uy, ito. Di, palingkod ako ganis. Huwag na kalawis ng angkan. Ano mo paglingkod? Ano na yung... Ay, di araman di. Ay, pantusok na dito. Hindi. Hindi araman rin siya ba? Laki. Ikaw. Layag mo ang kuano guys, batch kay nanakay magbarko guban ng classmate laki sa mga budget ko. Nanganak nga nababi sinada. Ay te. Mga papoy pagka settle down mo sa uban manang mingaw pero last 2 years ago bibo mi daghan pa mi karon nagkamingaw kay mood na lagis mga trabaho ko mi. Wa pud ma-inform daan nga nare karon nakalimot man gud. Kay mag-announce maguto sa mong kuan ya every other year mi mag alumni. Wa man naguban makuan. Ma-inform daan nakalimot siguro. Busy pag among president. Hi. Hello. Kasa me. Tapos undan yung palit pag batiris motor. Wait. Pan, on spread gas ang linlin, madyo na laman eh. Paris ang kapit. Kapit na malas 8 sa gabi guys. Diya. Naman ko i-choir basta Sabado. Ato ko ron. Ano ko nag-ilis og top, nag-ilis ra ko pants kay ako ko simbahan, ilis ko sayal. Si Dalton, to sila Dalton dato. Nag-unot siyang tatay, tapos parto. Niya po ta guys. Namat ko sa balon ni Dalton kay kadus na. Pero di pa ko totally kadus. Napa di gamay na yun. Pero pa ko na uli, anong kapudas kay grabe dyan na ang gutuma. Kabian ko, so may binahapit. Di kuan ko ni Mayor, gihapit ra ko Mayor, nakatijan di na lagi. Uy guys, grabe good news di kaadyo. Kaya no, nanihatag og kwarta parang tiri. Idugang-dugang bitaw sa ijahang kanang expenses. Jada ko ra ba jud. Ingan pa jud si nga. Day gamay ra yang hatag day ha kay kanang ginagmay ra lagi pud niya. Nakarelate si Jaba kay
Napod si Jay Miles kinabuhi nga parehong tiri ba na sakit sa kasing-kasing. Abi po ko gamal 1,000 baro niya na. Sus kay Jesmail bitaw na gipada. Hindi pa jud ko kay madyo lang makatabang-tabang ni tiri kay ano ko adyan sa gastusonon lagi naglibog gani ko sa ano namo kay diyan natigom-tigom kuwang gyapon nakuhaan pa jud to. Na-admit man na si Ja. Pero di naman I believe nga makaabot ra na mo ang mga financial needs. Kaya Ginoo dili kay magpasagad. Pero wa pa siya kabalik kay grabe pagbaha lagi lawom pa. Busy pa ron sa panindag itsun. So salamat kadyo ma'am nimo nga hatag og kwarta kay baw ko nga kanaw ko dani nga video. Daghang salamat. Murag na pagpagaw ko kay magpaktis kanta. Ang krata lagi nila dito simbahan. Ora lang gibantagan. Kay naputi ko nako. Naputi dito kay kini di man maintan. Mo siguro. Ang kurat sila. Hindi ko na yung gagamit. Sabon raman, o lotion. Ma'am, salamat ka dyan, ma'am ha. Kaya, hindi ko tabang ni Tiri. God bless you, kanang kadublihan patog kadaghan. Piluon patog Ginoo, ibalik ni mo. Thank you ka dyan. Ang sawa, adobong atay sa manok.